Giaresto atol sa entrapment operation sa mga operatiba sa Regional Anti-Cybercrime Unit 12 ug DENR Cotabato Enforcement Team ang usa ka unauthorized seller sa National Highway Matalam, Cotabato dili pa lamang dugay. Subay sa report, usa ka 37 anyos nga babae ang suspek nga taga Carmen, Cotabato. Nasakpang gipost niini sa online market ug gibaligya sa kantidad nga 19,800 pesos ang usa ka 36-inch mini chainsaw nga walay igong permit. Online seller na gini siya, no? Lahi-lahi ang mga items o mga gadget nga iyang ginabaligya. So isa na din ang chainsaw. Atol sa operasyon, nakumpiskas sa mga otoridad ang duha ka 20-inch chainsaws ug usa ka 36-inch chainsaw. Apil na ang marked money ug cellphone gigamit sa seller. Ang karang mga chainsaw na ito, kanahalan na ito na siya iparehistro pa. So, magkanahalan na ito mga yung certification ikan sa sentro. Mag-atubang ang dinakpan sa kasong paglapas sa Republic Act 9175 kon Chainsaw Act nga dunay silot nga pagkabilanggo sulod sa upat ngadto sa 6 ka tuig ug sa Republic Act 10175 kon Cybercrime Prevention Act. Daiza Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe